Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Bueno, pasapton ka na ako, ha? Maayo kong laking abogado. Palabanan kong korap. Sayo na kayo na akong absuelto. Palabanan kong nanikas. Mugawa siya nga buutan o matinuanon. Palabanan kong drug poser. Dali ko sa lagi absuelto. Kana, tungod kay maayo kong laking abogado. Ikaduha sab, naa imong amo nga grabe kasapian. Pero gingnan ako siya nga, buuan man yung kwarta kini kasoha, maulang gihapon. Mapriso ka kay napihang liguna, Greg. Tungod kay ang nahimo ning mong ligon kayong saksi nga patong nimo, maura sab ang imong armas ug daghang mga bala. Sorry, Greg. Buy lang ni sa munti. Labi nang nakadakop ni mo, Major Serrano. Matay. Dili ginagkurap nga pagkapulisa. Bisan kinsa ka pelatuha, preso ka gyud. So, sige. Ayaw pagkali, Sarge. Ibalik na to si Greg sa Riyas. Greg, arin ako. Greg! Balik na sa jail. Greg! Papahangiw ako tabang nimo. Doon na unta ko'y patiksan nimo palihok. Tao galag. Nasa yung number. Oh, hello. Koy, Greg, ang siya balita. Makagawas na ba ka? ilang bata. Tuwas kwarto. Gamay ragi kaon. Wak matiwas tawad siyang kaon. May balik sa kwarto. Gusto kong matanaw sa bata. Kamay pag-istorya. Kuyo kisi nga rin. Di, ihatan ako niyang cellphone. Ayaw na. Naghangi ko na sa polis. Sige, Tikoy. Magtingaw di mo paminahon. Guol man kayo. Dahil na. Ablihan ako pultahan na. Day. Dahil na. Day. Nawag si tatay ni mo. Patungon ka kuno. Magkagawas na si tatay, tiyo tikoy. Ato na siya kuhaon sa prisuhan. Pasensya na gyud, Greg. Mitaas o kalit ang akong dugo. Kitambagan ko sa doktor nga papawayon. Dili ko na maayo nga wala ka ako. Tungod ni sa akong paghuna-una sa nahitabo ni mo, Dong Greg. Mao nga si Tonton Lay akong gipaana niya. Papawayon ko sa doktor, Greg. Ay kaso, sir. Sige lang, sir. Unya, kumusta ka man diya? Nabaguhan yun ko. Sige lang. Maulian ako, ani. Unya na ko mo anak ni mo kung maarang-arang na nga akong paminaw, ha, Greg? Sige lang, sir. Basta, nag-uol ko aning hitabo, ha? Nag-uol yun ko. Bye, Greg. Bye, sir. Salamat kayo. Okay, Greg. Nagdakog daghang pagkaon nimo kay gusto ni Sir Leon nga dadaan ka ni. Og ni asab ko aron balitakan ka. Nga gihangyo di ni Sir Leon ang arresting officer nimo. Ang tinuod nga nung na high blood si Sir Leon, misuway og bribe si Sir Leon aron wag tango ng imong kaso. Pero gibalibaran man, ang nasuko doon, maong na high blood si Sir Leon. Gihikain sab niya ang imong piyansa. Naunsa man nga non-billable man hinoon kuno ang imong kaso. Ha? O Greg, non-billable ang imong kaso. Unsa?
Misa mo tinuon og ka-high blood si Sir Leon. Nakigaaway siya, oy. Gipugan lang gud namo sa abogado. Ang resulta, gidali na mo da si Sir Leon sa ospital. Wa pa gid na ako masulti si Sir Leon nga ang abogado unta nga mulaban nimo miatras. Bisan giunsar kog hangyo. Pero wa gid mada. Maura kuno gihapon. Pildi magyud kuno ta ning himong kaso. Marang-aron lang gani si Sir. Ako siyang sultihan aron makapangita siya laing abogado. Ayaw na, Ton. Wa may kumo sa pamasok. Ayaw na lagi, Ton. Sorry, Ton ha. Sorry gid kayo. Wala ko tiya. Nataso gamay nga akong tingog. Pasilo ako. Basta bitaw ko. Nakalitan sa kunin mo. Ako sa isa, Ton. Sabi na ko. Wagin sa kung hunahuna nga maingon adto ang hitabo. Kung sa armas lang nga mauhinungdan nga nadakpan ko, ug niya na preso ko, tambay na kayo na. Kung itandi sa mga kinabuhi nga akong napatay ton. Mairasap, aron mahunod ako. Arang-arang naman paminahon kung duha ko katuig nga mabilang ko. Kaysa ikarga ang mga napatay na ko. Pila kaha ko katuig magserbisyo sa akong nanabuhat. Di ba ton? Mao ni ang akong panahon sa akong pag-ani. Sa mga matang nga akong gipangpugas o gipangtanom. Nakaingon ko, way mo hangtod, way mo lungtad, way matago. Bisan usaon nimo pagtago sa mga hilom nimong binuhatan, baybaw ang nagyapon ton. Nahinumdum na hinoon ko ni Belen. Hinoon bisan usaon sa akong tago, aron dili ko siya mahandom ug sa mangilad nga nahitabo niya nga binuhatan sa mga way kasing-kasing hangtod na pa'y kinabuhi. Lauman gihapon ako mailhan ko ra silang nagpasaypa sa mahal na akong asawa. Illegal possession of firearms. Naabot naman hinoon ta sa rape o murder sa mga asawa. Hangtod biya karon, Greg, kung mahinumdum ko sinitabo sa mga asawa, mangimog-kimog gihapon ang akong kaunuran. Ato na ko kay lain na hinoon akong ibati na. Nahinumdum sa ko sa makaluoy ni mong asawa. Palihog kong ingon ni Sir Leon, daghan kay salamat. Oo. Ato na ko. Kabo ang tawana. Naabot man noon sinitabo ni Bilin. Nangandoy siya nga mailhan mi. Pila naman kahigayon nga naami si Sir Leon siya atubangan. Nakaila siya na mo. Katawan. Magkagawas gihapon ko, Tikoy. Magkagawas sa gihapon ko. Ang ako lang gikagulan mao kining akong anak. Unsaon ko ka siya pagsulti. Nganong naa pa magkada sa prisuhan, tay? Ingon ka makagawas ka dayon. Gawas na diha. Anak, mahal ko kayo ikaw. Mahal kayo ka na ako, nak. Gawas na lagi diha, tay. Mihilak lagi ka, tay, Greg. Nganong mihilak ka man, tay? Nak, lingunang imong kaugalingon na. Magkabuwag kitang duha og dugay mga adlaw. Tungod kay mapilanggok kong dugay. Tatay, Greg! Yan, anak. Tay!
And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!